Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios ug amahan sa tanan. Diya ni Kristo imong anak ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya ug gugma tabangi ang among banay nga ana sa tanang dapit sa kalibutan. Og hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya og pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ng imong presensya. Mag-awhag kanamo sa pagpadayon sa imong magaluwasnon nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo, magiya sa tanang banay, labi na ang gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait ug pag-ampo, ug sa kanunay mangita sa imong kamatuoran, ug magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo hamong Ginoo. Amen. Jesus, Maria ug Jose, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, avid listeners of this program, mga kasama, maayong laing adlaw sa Ginoo. Sa gihapon ang tulumanon nga giuluhan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniano sab no sa kahanginan, of course din higapon sa RMN Dipolog and DXDR 981 AM no sa inyong mga radyo o usab nakasimulcast sa 94.1 FM. Sanglit high-tech naman kaya niya itong panahon karon, buot ipasabot dili lang sa AM bayan no sa radyo o sa FM na napud tay internet, so buot natong itumbok makita og madungog usab sa website sa RMN Dipolog, ang rmndipolog.weebly.com kay naka-livestream man sa maong website no kining atong tulumanon. Okay, no? Anining laing adlaw sa Ginoo, atong ipadayon tong atong tema nga gihisgutan kining may labot na sa development of doctrine. Kinibang paglambo sa Katolikong Kristohanong pagtuo diha sa pagsabot. Kay kining pagtulunan o baruganan sa atong pagtuong Katoliko, usa ni sa nahimong babag sa karon no sa atong panaghiusa nga Kristohanon. Ngano ni ato lang yung kanunay ipahinomdom nga naamagoy pasahe diya sa Isaiah 5:20 nga moabot ang panahon nga kining kamatuoran himuong bakak sa panghuna-huna sa uban. Balihon ba no kanang Isaiah 5:20 nga pananglit kanang kulor nga puti, imbis puti himuon mang itom. Og ang itom pod himuong puti, balihon. Di ba? Kuan man kita. Kinaiya na gyud nato ng tawhanon. Kay sa hinoon sa prinsipyo sa atong pagtuo, ang gipahinumduman man ta ngano na. Human mahulog ang una natong ginikanan Adan og Eva, may tapot ni so den mitungha den ang kanang gitawag nato sa catechism o concupiscence. Sa manang concupiscence kanang kitang mga tao na nagyud type inclination kanabang pagka murag natapot na gyud nato no naa na gyud nato nang kinaiyaha nga kanang murag mahiligo na taan ng sayop yung kag sayop dili mao ba ang puti liman ka puti himong itom
Oh. Niya, ang simbahan gali-gali ni Kristo sa bag-o pa nagsugod, no? Diya sa buhat 24:11 imbis dala niya ang kamatuoran, unsaon man na nga ang iyang grupo gitawag magbakak hinoon na sa buhat 24:14. Oh, mao na nga kining pagtulon-an nato mahitungod sa development of doctrine, but pasabot na ay paglambo sa pagsabot. Ang uban kay himuon man ning hirisi hinoon, himuon man noon ning bakak hinoon ning pagtulon-ana, but pasabot dili ni maayo kunong pagtulon-ana, no? E panangle tagaan mo na kog example. Kanang relasyon sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Sa kaulahiayng mga adlaw, ang atong mga obispo nakapormulate og termino pagtawag anang relasyon na. Ang kini maayo ni siya nga relasyon. Nganlan nato ni og Trinity. Muna example sa development of doctrine. Naglambo ang pagsabot, naglambo po ang iyang kanabang responses. Moingon nga, hanganlan nato ni og Trinity, kining relasyon sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Moingon man day ng kuan uban nga labi na ning kining mga oneness o kining bisan nga ato mga igsong iglesia ni Kristo, ila man ning sawayon. Tanawa, gipun-ana sa Katoliko, simang na kay wala man sa Biblia ng pulong Trinity. O yun na ba? No. At tungod lang sa pulong, di na sila mutuwa ng Trinity. Kaya di mabasa sulod, nga ang gihinganlan na aman sulod. O ano ba? O parehas po anang kuan. Sa Biblia, kanabang pag tuboy nato sa mga santos, kanang gihimo po nato silang example mo nang buhatan ng tuglarawan kay usagod ka timaan nga atong gihimong example ang pagkamao kung mubutang ta og visible aid. San Vicente maghimotag monumento. Santa Maria maghimotag monumento kay mga example man na nato sila. O di ba ang example ipakita gyud sa mga magtutudlo sa eskwelahan naman ay mga visual aid. O di ba? Ang atong gibasihan ana kanang giingon ni San Pablo sa galina. Unang Korinto 11:1 nga nag-ingon siya nga panig-ingon kamo kanako maingon nga nanig-ingon ako ni Kristo atong Ginoo. Sa laing pagka-istorya, himo apog ko ninyong example. Maingon nga gihimo na akong example ang atong Ginoong Jesucristo. So ang atong mga obispo, itong mga kadaguan simbahan, hinanaday, kung example si Kristo, example po ang mga santos natural, sa logic, sa reasoning, kinigo mga santos nakaambit ni sa kinaayas Ginoo. Kay, siyempre, nasa atong pagtuo nga si Kristo mao ang kamatuoran, siya mao ang kahayag, pero nganong niingon man siya ngadto sa iyang mga tinun-an, iyang simbahan, kamo mao ang kahayag. Tingali mo, ingon mo, uy, sayop ka na, anyor, ikaw ray kahayag, wa milabot. Diba? Simple ra. Kay, ang kahayag ni Kristo, naa naman po sa mga apostoles. Presbag ka ng adlaw ba? Nang adlaw, hayag, siya man gyud hayag. Ang bulan, wala siya kaugalingong kahayag. Kay sa siyensya, wa man gyud kahayag ng bulan. Pero, may buong mantangan nung naamay gabi nga muhayag ng bulan, wa man na siya kahayag. Ang siyensya, maingon nga, tungod kay, gipahulam sa kahayag ang bulan sa kahayag sa adlaw. Nireflect ba? Muna buot pa sa butya. So kay kahayag man si Kristo, unya mi-reflect man ang kahayag ni Kristo ngadto sa mga santos, mo nang example na po ni mga santos. Mo nang kung magbuhat taglarawan ni Kuan, ni Kristo, buhat po taglarawan sa mga santos. Pero lahion po nagsabot sa uban, Diyos kuno. Diyos. Lubugon yun atong pagtulunan nga klaro. Nga na ba? Example. So, ka-example, ipakita. Kaya nga naman, sa may essence anang example. Para nga, kuwan, di ta kalimot. Kaya nakalimot ta, pagkakita na to sila rawan, kadumdum din ta nga, maayo man to San Vicente. Ato po itong awaton siya. Kaya mo maingon ni Pablo. Muna nga, kay nagdako na sa tungunahon so nagkadaiya na lang atong responses. Mayon ta nga, unsa may atong buhaton nga di kita kalimot nga mahimog yun ang example yung mga santos. Munang naay mga visible aid.
Nya maingon man day na sila nga dili mabasa na sa Biblia nga himuag ribulto si San Vicente. Dili mabasa sa Biblia nga himuag larawan si Santa Maria. Dili bitaw. Ningon bagod mi nga mabasa na litra por litra, pero dili pod mabasa sa Lord's Biblia nga gidid-an ta na. Di ba? Nabagoy mabasa sa Biblia nga gidili ang paghimo sa larawan ni Santa Maria. Gidili ang larawan sa paghimo ni San Vicente. Gidili ang paghimog larawan sa uban pang mga santos. Ang mabasa sa Biblia ang gidili nga larawan kadtong mga Diyos. Baal, Mercure, Diana, Astaroth, Astarte, unsa pa na niya. Pero wagi mabasa sa Biblia nga gidid-an tas paghimo sa larawan sa mga santos. Kumo dili mabasa, sayop na daydayon. Nya ngano man lagi be, pasaylo ako ha, tinuod man eh. Ngayon lang kong pasaylo ninyo daan kay medyo sakit-sakit yun eh. Ang atong mga igsoong Iglesia ni Cristo, sigig saway na atong mga larawan, ribulto. Pero kabalo ba mo? Susihan ninyo, anak mo sa ilang sentral. Di ba na amoy makita, ako amo ko kasulod pero nakita na ko sa pasugo magasin nila. And in fact, gi-admit na nila. Ang mga Iglesia ni Cristo, naa sila monumento ni Igsoon Felix Manalo. Mayroong kag monumento, ribulto na ha? Parehas anang monumento ni Dr. Jose Rizal sa atong plaza. Nganong naaman sila yung monumento ni Igsoon Felix Manalo nga wala man na sulod sa Biblia, wala man sila sugua nga himuin ninyo ribulto monumento na si Felix Manalo. Kanang inyong gituhuan nga sinugo kuno. Naaba na sa Biblia mismo kanang pag-ingon nga si Igsoon Felix Manalo sinugo, umtay mabasa sulod sa Biblia ana. Hinoon na sila yung mga tudling gamiton nga moingon sila nga si Felix kuno na kanang gipasabot anang tekstuha. Sama anang pinadayag City 1-2-3 o kanang sa Isaias kuno nga ibong mandaragit. Ilara ng pagsabot. Ang teksto gipun-an nilag pagsabot kay wa man gyud pagsabot sa Biblia nga si Felix Manalo ng mga bersikulo ha. Ilara ng pagsabot. So ingon na ba nga wala man na sa Biblia nyo, gahimo man mo ana. Kaming Katoliko maghimo, dili pwede kay wala sa Biblia. Kalain po ana. Kung Katoliko, pangitaag litra por litra sa Biblia. Pero sila, kung pangitaan na tog litra por litra, ayaw, kamo ra, may pangitaan na mog litra por litra, kami okay rami. Hindi mo na unfair man na. Mo gini akong nasabtan ba sa baruganan sa mga dili Katoliko, mga igsuon natong nahimulag. Basta wala galis Biblia kanang atong gibuhat sa Katoliko, maingon na sila sayop na. Pero kami kung wala sa Biblia, okay ra na mo. Ako'y gusto man ang klasiyas baruganan. Di ba? Pras anang naaman mo'y pasugo magasin. Naabas Biblia nga ang Iglesia ni Kristus Biblia naghimo og pasugo magasin? Wala Wa pa'y printing press sa una. Di ba? Pero, kung kaming Katoliko, naagali mi katikisim, sa wayon dayon kay, Biblia ragyod, way labot na ng katikisim. Kunya ka na inyong pasugo, unsa man dayon na? At tupunta sa saksi niyo ba? Siging saway na to, kay daghan ko notang mga gi-practice sa Katoliko nga wala sa Biblia. Nya kamo wa mo'y mga libro pagkadaghanan ninyong libro. Ipanghatag manggali ninyo na namo kun na magay kusbalay. Nya wa man musugua nga paghimo mog daghang libro. Wala pero wala may magsaway ana kay di man na dahutan. Basta kay di lang dahutan ang sulod ana, okay ra na, no? Pero kaming Katoliko wa guys Biblia, sawayon din mi. Ang tinuod ang Biblia gatudlo man natog paglambo. Maglambo gali ang pagsabot, pasabot maglambo pod ato mga responses. Pero dili na heresi, kay kalambuan man na. Gawas kon ang kalambuan nahisupak sa pagtulunan sa Biblia. Pananglit, kami maghimumig larawan ni Santa Maria, then among itudlo nga si Maria Dios na pod. Kana mo'y sayop. Supak na sa pagtulunan nila sa Biblia. Pero kung maghimumig larawan ni Santa Maria para pagpasidungog lang, para himuon siyang example, para among tahuron, o ibinerate, wa may pagdilian na, wa may nasupak ang pagtulunan sa Biblia. So ingon na, tungod lang kay di mabasa, sayop na,
pagkadaghan ra bagyong dili mabasa nga gipangbuhat na turon? Di ba? Kamu post ako kadali ha. Ay mo katigala nga ni gamit sa taog background kay kinahanglan ko mo post. Okay. Okay, so mao to mga tinahod nga tigpaminan no, mga ikupasaylo nga mi post mi undang ta sa kajot no, natay ki gamay nga kay kuan ikumpone. Okay, kinigong development of doctrine, dili nibot pasabot nga naghimo tag mga bag-ong pagtulunan. Oh. Kay ang uban god, moingon man nga, kung mo sakto ng development of doctrine, paglambo sa pagtulunan, abot pasabot, gadugang day ang mga pagtulunan sa Katoliko. Nag-invento day mga bag-ong pagtulunan, dili tao na siya mao. Kay ang Katoliko wala manudlo nga siging gadugang ang gireveal sa Ginoo, wala. No? Intact na og unsa tong gipadayag sa Biblia og sa tradisyon kay di man pud nasuwat tanan sa Biblia. Nas 2 Tesalonica 2:15 ingon si Pablo nga hupti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagig wali nga binaba og sa sulat. O gani si Pablo nagtudlo nga tanang baruganang Kristiyano tradisyon. No? 2 Tesalonica 2:15. Pero lain po tong tradisyon nga kisaway ni Kristo sama atong tradisyon sa mga Hudiyo nga wa niya maangay. Pero dili tanang tradisyon gisaway sa Ginoo. Kining uban mingon man dayon nga kamong mga Katoliko daghan mong tradisyon. Tanawa sa Biblia gisaway na ni Kristo, gisaway bitaw. Pero unsa man ang mga tradisyon na gisaway ni Kristo? Kana bang pagtahod ni Santa Maria? Kana bang pagbinirate sa mga santos? Paghimog larawan sa mga santos? Mo ba gunay gisaway ni Kristo? Tanawa ra gog ayuhan ng Biblia, ang gisaway sa Ginoo nga tradisyon, mahatag ko ninyong example. Na ay tradisyon ang mga Hudyo nga dungag-dugangan yun nila ilang pagtuo ba? Nga wa na itudlo. Ngayon sila nga. Naaunta sila'y kapasidad nga mutabang sa ilang ginikanan. Pero mukuan sila, mubalibad. Nya mo rason ba nga? Dili mi mutabang sa among ginikanan kay amo maning ihatag sa simbahan. Sukoos Kristo ana. Sukoos Kristo. Kuan kuno, dili kuno sila mutabang sa ilang ginikanan kay ang ilang itabang ilang ihatag simbahan. Sukong Ginoo na oy. Oh, kay ang atong paghigugma sa simbahan wala na mag-ingon nga dili ta maghigugma sa atong ginikanan. Gani, ang atong pagtabang sa atong ginikanan, mao'y paghigugma na to sa simbahan. Nga naman, kay pagtulunan man na sa Ginoo ng gugma. Kanang paghinatagay, pagtabangay. Uwingon na, mo na examples tradisyon sa mga Hudyo nga wala kahimot is Ginoo, lain pa. Bisag sa bag-ong kasabutan, giwala na ni Kristo, gitapos na sa krus na mga ceremonial element sa balaod, samaan ng tuli, kanang baboy dili ipakaon, kanang isda ng ulihimbis, Hebrews 3:9 gali, dili na siya applicable, kanang pagtulunan may tungod sa kalanon. Sa daang kasabutan, okay na. Unya naaman dyan yung mga Hudyo nga na Kristiyano noon ta, nga apil paghihapon tong mga Jewish custom, nga gitapos naman na sa krus ni Kristo, na sa Colosas 2:14-17. Ingon na. So, og unsa tong wa na, di na po to sundon. Nya kay ipadayon man gihapon ng ilang kalugdaan sa ilang katigwangan nga gitapos naman ni Kristo sa krus. Amo nang suko na po ng ginawa na. Gani si Pablo gitawag nag mga kalagdaan nga kabatok na to. Nganong kabatok kay wala naman maingon si Kristo nga ipadayon na gitapos gud sa krus. Ingon na mo na mga tradisyon, for example, nga wa na kinahanglan na sa Bag-ong Testamento.
Okay, unsa may rational anang nganong kanang dili pagkaon sa baboy isdang walay himbes o unsa pa nang gidili diya sa daang kasabutan nganong dili na siya balido sa new covenant. Ngano man kay si Kristo ang iyang pagtulunan mahitungod jud sa kalimpyo nga sa sulod sa tao. Dili nang pisikal lang. Ano man kay makalimpyo bago na, makabuutan bago ng kanang pagtulunan nga di ka mo kaog baboy? Nga panangliti ka o di ka mo kaog baboy. Garantiya ba na nga limpyo ang imong kasing-kasing? Garantiya ba na nga manghatag ka? Maayo ang imong kabubuton sa imong isigataw, daghan kong nahibaw-an nga di mo kaog baboy lagi kay gisunod ng old covenant nga di pa kaong baboy pero maot mangyapog batasan, no? Di man na si munang dia sa Hebrews 13 bersikulo 9 nagingon diha nga dili na makatabang nga kanang pagtulon-ana sa kanabang pagpalambo sa atong kinaiya nga mo gitumbok ni Kristo kanang kalimpyo sa suod. Dili nang kalimpyo lang sa panglawas kay sao man naghimsog kang paglawas niya. Nya maot day ka kinaiya. Mo bitaw sa Marcos kapitulo 7 giklaro man na ni Kristo dili makahugaw ng isang baba sa tupa kanang kanon ang makahugaw kuno kanang gikan gyud sa sulod kanang imong mga kinaiya sa sulod. Oh, na basaha sa Marcos 7. Ato siguro ning basahon. Okay, atong basahon ni San Marcos Kapitulo 7, mo ni pagtulunan sa Ginoo. Atong klarohon na nga, kung nagsaway gali si Kristo og tradisyon, dili tanang tradisyon iyang gisaway. Kadto lang wa niya kahimuti sa iyang New Covenant religion diri sa atong Bag-ong Testamento. Kay dili man parehas ang daang kasabutan og bag-o. Mo na nga, pasaylo ako nga moingon, kana galing Seventh-day Adventist, naaman as Biblia ilang pagtulunan, pero kombinasyon. Daang kasabutan og bag-o. Mo na nga, sa atong analysis ana, kanang Seventh-day Adventist, tinuod lagi biblical na ilang pagtulunan kay naa sa Biblia. Pero, combination between Jewish og Christianity. Dili gid siya pure Christianity kay gisagulan mag-Jewish custom nga wa na gipadayon ni Kristo. Mao na nga ang fullness of the truth naara diri sa Katoliko kay ang Katoliko ron lambo na kayo sa pagsabot mo nang wa na gi-apil ng mga Jewish custom kay naa naman tas New Covenant. Hinoon sa bag-o pa ang simbahan sa Jerusalem Council naapay nasagol nga Jewish custom nga ilang gidili kanang pagdugo sa Council of Jerusalem. Pero later on, ang ato mga obispo nakaalimad-mad nga, oy, wa naman i-apil. O mo nang wa na nag-i-apil ron sa Council of Florence. Kaya wa naman manudlo si Kristo nga dili gihapon ni pakaon ng dugo. Kaya kana, gibase man na sa Jewish Council katong daang kubinan, no, nga gadili sila ng dugo. Pero gitugtan po na sa Ginoo kay naaman sila'y power, naaman sila'y gahom sa pagdili og pagtugot. Kay sa atong analysis god sa bag-o pang simbahan, wala nila gihurot pagwala tong Jewish custom na apay na milit-pilit nila. Kay transitory kuan ba man panahon, dili ba automatic nga mabiyaan din nila og unsay nabatasan nila sa daan. O ina na man kuan analysis na siya, no? O mao na nga naglambo naman ang pagsabot sa atong mga theologian mo nang kung dapat i-revise katong pwede i-revise na to. Pero katong dili pwede i-revise, dili pras anang napulo kasugo, dili ta pwede mo revise ana. Di na to na pwede kuhaan. Oh, kay divine law man na iya man na sa Dios. Pero katong mga balaod nga dili na divine law, mga ceremonial law na paras anang pagpatunong sa ikapito anang ipapahulay, kanang ipapahulay double element man na, ceremonial o divine. Ang divine mugahin yun ta og usa ka adlaw sa usa ka semana. Ngano man kay unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Sa ato pa sa usa ka semana naagyoy adlaw ana nga pahulay. Not necessarily nga 7th day of the week. Kay ang balaod giingon raman unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Pero ang mga Seventh Day Adventist usbon man nila ng pagtulon ana. Gani kita may pasangilan nga giusob kuno nato nga sila may gausob. Ang giingon sa Biblia, unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Pero ang Seventh-day Adventist dugangan man nag ikapito ka adlaw semana. Kidumdum mo atong debate nako sa akong amigong Seventh-day Adventist.
iyang gibasa tong hubad nga gipun-an og seventh day of the week nga wala man to sa original Hebrew. Iyang gigamit tong hubad nga gipun-an og seventh day of the week. Basahan ninyo sa bisan sa interlinear Hebrew, di gyud ka kabasag seventh day of the week. Kay kanang Sabat, ang original pagtulunan sa Sabat, seventh day after 6 days works. Dili seventh day of the week yun ang seventh day. Unya, mao man na kay wala man gitumbok gud sa balaod unsang adlaw ka musugod og trabaho. Diya si mana. Wala. Unya ang mga Hudiyo nganong Sabado ilang gipatunong ana kay naamang gupo instruction diya sa Deuteronomio 5:15 man kung ako malimot nga pahinumduman tong adlaw sa ilang pagkahigawas sa Ehipto. Unsa man tong adlaw Sabado man to. Mo nang diha po nila gipatunong ng ilang seventh day. Mo nang musugod sila trabaho unang adlaw semana. Mo na ikapito nila Sabado. Unya Jewish na ceremonial lang pagpatunong. Unya ka na mga ceremonial element sa walaod gitapos mo nas cross. Mo na nga sa Colosas 2:14-17 giingon na landong ra na. So kato mga ceremonial element landong to. Nya kanang pagpatunong sa ikapito landong man na. Mao na nga ilisan na to na. Mo na nga diya sa Hebrehanon 4:8 gipasidan-an na ta. Lain na kunong adlaw sa pahulay. Mo na nga diskubriho na to kung sana. Malangan na po ko ana. Reviewha lang ninyo na sa YouTube akong topic mahitungod sa igpapahulay. Mao na nga kanang ilang accusation nga Katoliko kunoy gausab sa balaod. Kanang sa balaod sa igpapahulay di na tinuod. Ang tinuod ang Seventh-day Adventist maoy gausob sa doktrina sa igpapahulay. Kay ang igpapahulay para nila gipatapot nila sa seventh day of the week nga dili man na may pagtulunan sa igpapahulay. Ang igpapahulay unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. Sa ato pa kay wala man na magtumbok og unsang adlaw musugod og trabaho, sa ato pa depende na og unsang adlaw ka musugod og trabaho. Sa to pa, pwede Lunes, Martes, Miyerkules, depende na og kanus ka musugod og trabaho. Nya kay kinahanglan ang daang kasabutan magpili man gyud sila unsa ang ilang adlaw nga ipatunong ana. Seremonyal na ha kanang pagpatunong kay wala man hisgutis balaod. Ang ilang gipili kanang seventh day of the week. Mao nang ilang Sabat. Sabado wa tay lalis ana mo na gitawag natog Jewish Sabat. Okay, kay kung moingon gud ka nga ang Sabat fix gyud seventh day of the week gyud kung divine law di ta kausaban na moangkon ko nga kitang Katoliko sa yupta kung fix ng seventh day of the week. Kung giklaro sa balaod ang unang adlaw sa trabaho nga kanang unang adlaw semana gyud di muuyon ko nga sakto ang Adventist nga dili pwede na mausob ng pagpatunong sa ikapito. Kay divine man. Pero kung ayohon na tog basa ng balaod, seremonial ang pagpili unsang adlaw ka musugod og trabaho. Sa to pa, seremonial pod ang pagpatunong sa ikapito. Sa to pa, pwede mabalhin ng kanang pagpatunong sa ikapito. Muna nga kung mubasa gali mo Catechism of the Catholic Church sa Article 1166, unsa may giingon diha, ang bag-ong 7th day of the week, Domingo. Dili 70 of the week. I'm sorry. Akong Korean. Sayop ko sa paglitok. Dili ang giingon sa Catechism gitawag lang ang Domingo og 7th day. Dili kay 7th day of the week. Kay ang 7th day of the week Sabado gyud na. Di ta mo lalis ana. Ta mo supak ana nga sa kalendaryo ang 7th day of the week Sabado gyud. Pero wala man gyud ibase sa balaod ang kalendaryo. Ang igpapahulay gibase sa unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. Dili kay gigamit giimpusar gyud ng kalendaryo nga unang adlaw sa trabaho kanang unang adlaw sa semana. O kung giingon ana pas balaod, muuyon ko nga dili mabalhin ng pagpatunong sa ikapito. Pero kay wa man hisguti sa balaod unsang adlaw ka musugod og trabaho, so mao na nga ang mga tao mo'y magbuot unsang adlaw sila musugod og trabaho. Seremonial na. Ang gipili nila sa daang kasabutan, kanang kuan, unang adlaw sa semana. Kay aron pod matunong katong Sabado, nga mo po'y gisugo nila sa Deuteronomio 5:15 kung wa ko malimot sa teksto nga pahinumduman sila sa adlaw sa ilang Independence Day gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon. Mo nang diha nila
gipatunong ang ilang ikapito nga aron mo takdo sa balaod. Unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Pero kanato gong mga Kristiyano, ang atong halandumong adlaw dili naman tong Independence Day sa mga Hudyo, gikan sa kamot sa mga Egyptians. Ang atong halandumong adlaw sa mga Kristiyano, ang adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, naman na sa 1 Corinto 15, 45 ba, kung wa ko malibot, nga naingon si Pablo, kung wa pa mabanhaw ang atong Ginoo, kung wa pa kuno mabanhaw atong Ginoo, kawang lang ang atong pagtuo. Mao na nga ang atong halandumong adlaw mga Kristiyano Domingo, mao nang diha na po nato gipatunong atong ikapito. Mao na musugod dag trabaho dili na Lunes. Gani ka ng kalendaryo na to gipula na, gituyo ng pula kay holiday na. But pasabot dili ta magtrabaho ana, musugod dag trabaho Lunes. Lunes. So kay Lunes naman ta musugod og trabaho, mo nang atong ikapito, Domingo, takdo gyapon sa balaod. Gani, sa Katekism, giingon diha nga kanang Sunday worship na to, fulfillment of the Sabbath. Muna'y katumanan gyud sa Sabbath nga gihisgutan sa Ginoo. Kay katong Sabbath sa daang kasabutan, landong raman to. Kana mo na, klaro mo na sa Biblia. Katong Sabbath sa daang kasabutan, landong. Naa sa, sa Kolosas 2, ato ring basahon, no? Serbeti. Unahon lang sa nato ni ay itong gitudlo ni Kristo may tungod sa kalanon, kinahisgutan naman ako tugot. Okay, itong basahon ng Kolosas Kapitulo 2, versikulo 14 ngadto sa 17. Nga, katong Old Covenant Sabbath o Jewish Sabbath, landong to. Gani, mayon sila nga, kanong Sabbath, gipasabot ya veritas, dili man na kana kanong weekly, ag katuman ng yearly. Kay dili man kay usara ang Sabbath, no? Wala, giingon diri, ilan ang interpretation. Pero sa Catholic interpretation, pag ingog Sabbath diri, tanan na. Wala agi exception diri. Wala agi exception diri, kung basahon. Ang gitumbok diri Jewish Sabbath, dili ang new. Kay naamang gihapoy pahulay, naamang gihapoy Sabbath, sumala sa Hebrehanon 4:8 ug 9. Pero lain ang adlaw lagi. Sa bersikulo 8 mo nang diskubriho na to na. Okay, diara Kolosas 2:14 ngadto 17. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin ni ini. No, timan niya na ay mga kasabutan sa daan nga gipapas. No? Giingon diri. Kay miyong kag naara gihapon adili na bagong kasabutan. Usa may namayon ka nga nganong gitawag man tog daang kasabutan. Unya nganong gitawag man po ning ato aron og bag-o. Kay naay bag-o, dili pareha sa daan. Mao na nga kanang Seventh-day Adventist na ay mga kasabutan nga gipapas na diri, ila paghihapong iapil. Mo nang kombinasyon na. Mo nang daghan pong makatuoan ng Adventist, kina mas Bible lang gitudlo. Pero wala nila sunda tanan pagtulunan diri sa New Covenant. Nga, dili na subayon na to tong mga naa sa daang kasabutan nga giwala na diri sa bagong kasabutan. Katong mga pagtulunan nga dili makatabang sa atong pagkamatarong. Para sa nang baboy, isdang ulihimbis, dili man na siya garantiya nga makalimpyo sa atong kasing-kasing. Kay daghang dili mo kaon na pero maot manggihapog batasan, no? Ang si Kristo ang iyang particular nga kalimpyo kanang sa sulod, dili nang sa gawas. Ito nang timanan. Mao na nga ako, muuyon lang ko anang dili ko mukaog baboy, ako di man kutig kaon na. Ang akong rason dili espiritual, but pasabot nga dili ko mukaog baboy kay makasala ko. Dili na akong pagtuo. Kung dili manggali ko mukaog baboy, tungod kay nag-amping ko sa kong lawas. Di man po dautan mag-amping tas lawas. Kaya nag-ingon magud ang mga doktor nga dili maayo kanon ng baboy sa panglawas. Pero mao na nga ako maglikay ko ana, dili kay mahadlo ko makasala, dili na pagtulon-an diri sa New Testament. Mao na. So ang akong rason nga dili ko mukaog baboy por panglawas na nga rason. Pero di po din nga di ko mong kaon kay wa man tayo di ana sa pagtuo. Pero nagkontrol lang ko o nga
nga kanang marational ra pud ang akong pagdala sa akong lawas. Kay wa pud mag-ingon ang Ginoo nga hala dautan na inyong lawas. Wa pud ang ingon ang Ginoo. Pero kung mayong kag pagtuo, wala na na-appeal ng kuana kanang tuluman una. Okay, atong basahon og tiwas sa Kolosas 2, Kolosas 2:14. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin niini, o giwagtang niya ang tanan, pinaagi sa paglansang niini didto sa krus. Pero kining giwagtang ha, dili ang divine law. Katurang mga kasabutan nga gipang dugang nga wala ma-appeal sa napulo kasugo nga divine law. Kay katong divine law napulo kasugo, dili ito pwedeng walaon. Kay iya man to sa Dios nga para gito sa tanan, but pasabot eternal covenant. Eternal covenant to kanang napulo kasugo. Mao na nga kanang dili ka mangawat, di ka manhulis, di ka mangabit, naman na giklaro sa napulo kasugo. Unang dili na to undangan kanang dili ka magbato og laing Dios. Padayon gihapon na kanang igpapahulay na gihapon, pero sa bagong kasabutan lahi na. Kay landong man ang sadaan nga gipatunong nila sa kanang Saturday. Atong tiwason ni siya og basa. Kolosas 2:14. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin niini, o giwagtang niya ang tanan, pinagi sa paglansang niini didto sa krus. Dito sa krus. Muna ay pud mo katingala ba nga si Kristo murag maingon ta nga, uy, gatahod man si Kristo sa igpapahulay sa Jewish. Kay matag adlang Sabado, muadto man siya magwali. Tinuod na kay wa pa man siya mamatay ato. Binding pa man tong old covenant. Natural. Ipakita po ni Kristo nga wala niya guba ang daang kasabutan. Iyan ang gituman. Of course, tumanon ang daang kasabutan sa iyang term. Muna, tanan, gituman ni Kristo pag-abot niya, katong wala pa siya mamatay. Muapil po siya atong piyesta sa karaan. Apil siya. Tanang piyesta sa karaan, iyang apilan. Hasta po nang igpapahulay nila nga Saturday. Munang taga-adlang igpapahulay, magbalik-balik yun siya. Munang gitahod na niya. Pero iyang gitagaan gustong kahulugan. Kay dili maupot tong pagsabot sa mga stricto ka ilang pagsabot anang ilang pagpahulay. Okay, ang igpapahulay gihimo para sa kaayuhan sa tao, dili kay ang tao may murag maghangad sa igpapahulay. Uwingon na ana. So, giingon dire gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin niini, o giwagtang niya ang tanan, pinaagi sa paglansang niini dito sa krus, o pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo og otoridad, gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan, busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon, mahitungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bag-ong bulan, ubahin sa adlaw nga igpapahulay. Bisa pwede po ni i-plural. Kay plural man po ni sa uban. Mga igpapahulay. O katong igpapahulay ni sa daan ang landong. Gitapos sa krus. Yang anong ipadayon man nato na. So, mulutaw hinoon nga ang pasaylo ako, ang Seventh-day Adventist nga gitukod ni Ellen White, wala magsunod sa Biblia. Kaya nga nung wala man nila undangan ng ipaundang sa Biblia. Nganong ipadayon man nila? Kinsa may nag-usab ron sa doktrina sa igpapahulay? Kanang Mateo 5:17, tinuod na nga si Kristo wala mo anhi aron pagguba sa balaod. Gituman na ni Kristo, mao na nga sa binding pa ng daang kasabutan, gituman ni Kristo tanana. Gituman niya nang mo adto sa sigpapahulay sa sinagoga. Mutahod siya, wali sa dito. Dayon mo apil po siya pista kay binding pa man tong mga pista sa daan sa pa mamatay si Kristo. Pero pagkamatay niya, abot pasabot, dili na ta obligado mga Kristiyano mo obserbar ana. Pero dili po daotan nga kung namilit-pilit atong batasan, nga dili po ta mapusigir sa Ginoo ana nga kung mo apil ta ana pras ato nila ni Santa Maria. O katong sa tong iyang kauban nga mo magalit ni gamit-gamiton sa mga Adventist kanang sa Lucas 23 ba na nga human sa kuan
sa to katong pagka igpapahulay nga silang si Santa Maria may pahulay. O tinuod na kaysa pagtulon ang Katoliko sa bag-o pa ang simbahan mo pay pagsugod-sugod dili automatic nga gibiyaan dayon na sa mga Kristiyano kay namilit-pilit magud ang ilang batasan sa daan nilang naandan, ilang batasan ba sa mga Hudiyo mo nang dili automatic nga nabiyaan din nila. Pero kita karon lahi naman kita karon kay nakasigi naman tagbasa sa Biblia. Naglambo naman atong pagsabot mo na atong mga obispo sa Council of Florence gikumpleto na gyud na nga katong mga Jewish custom dili na nato i-appeal. Pero ang Council of Jerusalem ila pa nang gi-appeal lang kanang dugo nga dili ipakaon kay siguro ilang una-una nga kuana kay mo man na ilang naandan. Pero ang uban wala na kay giklaro man pud ni San Pablo sa iyang mga teaching. O pero gani si San Pablo sa iyang mga kana gyud siya manudlo wa ko kadungog nga gadili siya ng lugoon so sa Council of Jerusalem ang tingog yun ni Santiago mo'y galitok ana. Pero wala sila mo wa pud mosupak si Pablo ana kay sa Council of Jerusalem ila pa man gihapon gidili ng dugo. Pero dili na pagtulon ni Kristo sa New Testament. Wa naman magtudlo si Kristo nila ana pero ilang giapil na giaprobahan gyapon sa Ginoo kay gitagaan man sila gahom sa pagdili og pagtugot na sa Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta idili na ko sa langit ang inyong itugot mao na nga katong Jerusalem Council valid unya ang naapil didto sa daang kasabutan nga gidili kanang dili pagkaog dugo mo bitaw ng mga Iglesia ni Cristo Saksi ni Jehova dili magkaon sila na ng dinuguan kay agian ng Jerusalem Council. Pero ang Jerusalem Council, wa sila kabantay nga naay gisagol nga dili universal law. O dili man universal law nang dili pagkaog dugo. Timanan biya nato nga ang religion ni Jesus Christ dili kuan pang Hudiyo lang. Ang religion ni Jesus Christ universal. Sa to pa ang dapat sundon gyud natong balaod universal. Dili universal law ng kuan, dili pagkaog dugo. Bisan pagali sa daang kasabutan na panahon nga ilan ng kanon. Wa mo kabantay na Levitico 10:18 kung wa ko malimot. Bisan sa daang kasabutan na panahon nga ilang kanon na. Galito ka. Wa nung ko gadalaan ning kuan. Kamo nilay pangitana sa Levitico kung dili mao ng Levitico 10:18 o 8 ba. Sige lang kay sa sunod kung ako nang masubay kay malangan magug akong pagitaon diri god. Kung naay panahon nga, bisan sa daang kasabutan nila ng kanon, no? So ato sa ning tiwason diri ni kiwa po nato matiwas og basa ni sa Kolosas. Iyon diri, gipapas niya ang tanan tang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin niini, o giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini didto sa krus. O pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo og otoridad, gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o sa mga kasaulugan sa bagong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay kining tanan mga anino lamang sa mga butang nga umaabot apan ang katumanan mao si Kristo. So landong ra kuno tong daang kasabutan. Nauna nga katong ilang igpapahulay giklaro man giapil man diri. Landong to ang gipasabot ni Pablo diri katong ilang daang igpapahulay. Nga kanang ilang gipatunong og ikapito ka adlaw semana. Mo nay landong. Pero ang dili landong kini nang panahon ni Kristo. Ug unsay ilang gipatunong ana, klaro man ang Domingo kay pagkabanhaw ni Kristo, Domingo. Nagkatigom ang mga tinunan, sulod sa lawak, dili lang to templo, kay wala pa man sila simbahan kaugalingon ng mga Kristiyano sa bago pa. Balay ra sila magtigom. Domingo to katong pagkabanhaw ni Kristo nga nagpakita siya sa iyang mga tinunan nga nagkatigom sulod sa lawak, ilang gitrangkahan kay nahadlok sila sa mga kadagkuang Hudiyo. Basig lutuson po sila apil. Dayon pagkasunod Domingo, pakita na po si Kristo. Katong naanas Tomas, Domingo gihapon to. Nagkatigom sila. Mo to'y tinuod, tigom Kristiyano. Kay walay nasagol nga, dili tinunan sa Ginoo. Kadtong si Pablo, nga mag-apil-apil dito sa templo, sa adlaw Sabado, dili man to tigom Kristiyano. Tigom Hudiyo to. Kay wala pa may simbahan ng mga Kristiyano panahon na to.
magtigom sila balay-balay kasagaran Domingo. O Domingo. Kanang Sabado, kanang wadto sila sinaguga. Kay mo man na ikatapok sa mga Hudiyo, kay wala man na nila undangi. Nya, mingon na sila nga, Sabadista, si Apostol Pablo kay sigig adto sa igpapahulay sa mga Hudiyo, sigig sangyaw, debate. Simba ba dahil ng debate? Huh? Sa sulod sa sinaguga? Ang simba gani, ipadaplin sa ng debate, kay suli man na. Mugali na usa sa ako pong analysis nga, dili na gyud sa mga Kristiyano, dili na gyud ang Sabado, nga mao nay adlawng igtiligom sa pagsimba. Ngano man? Nganong nakigdebate man si Pablo sulod sinagugaan ng adlaw sa templo sa mga Hudiyo? Mo nay timan-an na to. Kamo mga Seventh-day Adventist, pasaylo ako, kay kanunay man yun ninyong sayopon ming mga Katoliko nga kami kuno'y gausab sa balaod, nga kung ayuhon na tuon, kamo may gausab. Kay inyo mang gipatapot ng ikapito sa ikapito kaadlaw si Mana. Nga wala man na gipatapot. Ang balaod, igo ra gaingon, unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. So bisan unsang adlaw da si Mana, pwede mahimong ikapito. Oh? Ang inyo kay inyong gipatapot sa ikapito kaadlaw si Mana, parang dili mausab. Aron akusahan din inyong Katoliko nga nasayop kay giusab ko no, pwede mausab ang pagpatunong sa ikapito. Pero dili mausob ang balaod nga naagay pahulay, unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. Ang pagpatunong ramoy mausab. Kay dili istrikto ang Ginoo sa iyang balaod nga kanus-a ka musugod og trabaho. Pero kamong mga Seventh-day Adventist nituo mo ni Ellen White nga sa balaod kono gimando kono diha nga kadang Domingo gyud ang unang adlaw sa trabaho. Naabago na adiyas napulo kasugo wala oy gidugangan ni Ellen White ang napulo kasugo. Parang dili mausob ng Saturday. Oh, sama ra kung imong unahunaon, sama ra gidugangan ni Ellen White nga diha kuno sa sugo sa igpapahulay giingon kuno diha. Unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay og ang unang adlaw sa pagtrabaho kana gyung Domingo. O nang adlaw semana. Murag ingon ana ang mulutaw sa pagtulon-an ni Ellen White. Wala niya na gisulti, pero mao na masabot na to na. Ngano man, kay nganong iya mang ipatapot ng first day of work sa unang adlaw semana nga wala man na gihisgutan sa balaod. Gituyo na nila nga kinahanglan jud kuno Domingo ang unang adlaw sa trabaho, parang dili mausob ng ikapito nga Saturday. Mo na ilang taktika. Daghang nituo ana, pagkadaghang na Seventh-day Adventist, ako hapit po ko ana sa una. Gihapit man ko mabalhin atong ako gyud katong wa pa kahibalo, ako hapit ko mabalhin sa Iglesia ni Cristo. Wa lang madayon. Kay nakit-an man akong binuang. Oh, dayon hapit ko nabalhin po na anang Worldwide Church of God bisag pangutanon nimo akong mga ginikanan, akong asawa. Dili manggali unta ako magpakasal sa Katoliko sa una. Kay dito na ko unta sa Worldwide Church of God ni Herbert Armstrong nga Sabado ang igpapahulay. Dili po mong kaon agi mo kog dili mo kaog baboy. Kay klaro man as Biblia good. Pero pagkahibalon nako dili kaning Christianity dili ni kinahanglang sagol-sagolan natong Jewish custom. Kay lahi ang Christianity sa Jewish religion. Lahi gyud. Ayo kay unsa may pagkapusalanan anang bag-ong kasabutan, daang kasabutan. Nya, yung kag bag-ong kasabutan din parehas ra gihapon sa daan. Dili na bag-o. Puros na daan. Umayong kag bag-o gani, diskubriho na to na unsa gyud ng mga bag-o, unsa nang giklaro ni Kristo diri sa New Testament. Para sa anang sa daang kasabutan, gi-emphasize ang silot dayon ng Ginoo. Mao na nga naay paghulagway nga kung makasala ka, mulapas ka sa igpapahulay, patyon din ka, batuon ka hangtod mamatay, di ba? Mao na ang daang kasabutan, ang paghulagway. Pero wala mohunong ang Ginoo ato, first step roto niya. Kay ang gipaabot si Kristo man, buot pasabot siya mo'y nagdala sa tibuok kamatuuran. Sa Bagong Testamento, diri na ta makabasa nga niingon si Kristo nga kung bunon kag bato ayaw balusig bato. Paan, buot pasabot kaayo mo ibalos dili ang kadautan. Oh, pero sa daang kasabutan, an eye for an eye, di ba? Buot pasabot nga kung bunon kag bato balusan punig bato. Balusan po nimog bato. Munang dili ikatingala napuno og gubat ng daang kasabutan. Di ba? Napuno og gubat ng daang kasabutan. Oh, di ba silang David sa una kumbate, duguon yun to ilang kumbate. Kay mo man to'y paghulagway sa daang kasabutan, mo man ganay gamiton anang mga
proponent sa death penalty o kung sa panang kana galing extrajudicial. O naman po'y inana sa daang kasabutan kay daghan magpatay. Pero sa New Testament, dili na pagtulunan sa Ginoo, ipahigugma pagali ng kaway. Basahan ko ng Roma Kapitulo 12, 12:1-21. Unsa may giingon ni Pablo, ayaw padaog sa daotan, pero dag-a ang daotan, pinagig pagbuhat og mayo. But pasabot ka ng paghimo ni mog mayo sa imong kaway, mo na'y buhaton na to, dili kay, kung makasala patyon dayon. Dili malipay ang Ginoo sa kamatayon sa makasasala. Malipay siya nga sa di paunta mamatay ng makasasala, mabag-o. Dana sa Ezekiel 33:11 ba na? Muna nga ang Katoliko nisupak anang death penalty. Dili bot pasabot nga nisupak ang Ginoo sa death penalty sa Dios. Kinaaman na sa Roma 6:23 nga ang bayad sa pagpakasala kamatayon, pero kinahanglan ang Dios may magbuot ana kaysa may tag-iyas kinabuhi. Muna ang giingon sa simbahan nga supak sa death penalty kay iyang gipapa sa Dios ng siluta. Unya sa adlaw sa paghukom nga sama ra ba nga ang simbahan nato ron nag-ingon nga Ginoo, di mami kasigurado pagsilot anang mga kasasala. Unya mas maayo siguro nga ikaw may musilot ana kay ikaw go'y tag-iyas kinabuhi. Munang niingon si Pablo diha sa Roma 12 nga kanang vengeance kuno kanang panimalos iya na sa Dios dili na ato. Mo nay logic sa wisdom sa Katoliko ngano nga nisupak sa death penalty sa karon kay iyang gipapa sa Dios na ang Dios may musilot og death penalty sa adlaw sa paghukom. Kay ang gisunod ron gipaghimug-atan pag-ayo nga pagtulunan sa Katoliko kanang Ezekiel ba na Jeremias 33:11 nga dili malipay ang Ginoo sa kamatayon sa usa ka makasasala. Malipay ang Ginoo nga sa dili pa unta mamatay ng makasasala mausab. Mao na nga nisupak ang Katolikuhan ng death penalty kay para nga kanang mga makasasala sulod sa prisuhan katagaag taas nga panahon nga magbag-o labi na kay daghang mga misyonero pod nga magsulod-sulod diha. Unyag imo nang patyon diretso asa na may panahon ana nga mabag-o nga imo namang gipatay. Mao na nga mo nang supak ta ng extrajudicial. Kanang patay karon. Kanang patay ato nang ipapa sa Dios kay kanang panimalos iya kuno na sa Dios na pagtulunan sa New Testament na Roma Kapitulo 12. Okay, naay tudling diri sa Biblia nga wala ko ka bantay nga basa-basahon ni sa mga Seventh-day Adventist, no? Muna makaingon ko kung sinsiro ng ilang mga pastor sa pagtudlo sa Biblia, ila untang i-apil nila ni og tudlo, no? Niya basahon ako. Hebrehanon 13 versikulo 9. Hebrehanon 13 versikulo 9. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong agianan. Maayo gayud nga malig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios og dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon. Kay ang maong tulumanon wala makatabang ni adtong nagtuman niini. Natanawa, klaro kay ning kanang tulumanon sa kalanon giklaro na sa daang kasabutan. Unya gitapos na ni Kristo sa krus kanang daang kasabutan. Dili ang bago ha, kay daan naman. Ya, mo nang ningon si Pablo nga ayaw magtugot nga napay maghukom ninyo bisag sa inyong kanon. Kay niya itong higayon na katungwa pa kasabot sa doktrina sa Christianity. Naapa man dyo'y mga Hudiyo nga nakabig na unta sa Kristiyano, o niya wa pa kasabot og ayo. Mayon sila nga, di gyapon ipakaon ng baboy, isda ang uli himbis, unsa pa nang gidili. Muna yung si Pablo, ayaw na magtugot nga napay maghukom ninyo. Kay insa landong rana, nang daang kasabutan. Sa ito pa, diri na tas bagong kasabutan, mututok. Unya, ang gipahimug-atan ni Kristo nga pagtulunan kanang pagkamatarong. Unya, dili garantiya ng pagtulunan nga mamatarong ka. Kanang matarong, makapamatarong nimo sa sulod. Unsa may garantiya nga maayo kag batasan kung di ka mukaog baboy. Pagkadaghang dili mukaog baboy kay gibawal lagi na niya maot maligig batasan. Namang gali religion nga dili magkaog baboy, dili Kristiyano, di lang ko isulti diretso nga kabunay mo sabot. Naay tinuhuan nga dili Kristiyano, di mukaog baboy. Pero
Kabalo mo sa mga batasan? Di ba? Kusog kay mo patay? O dili po tanan, dili po tanan. Kaya na po yung mga maayo nila, no? Pero kasagaran mo dyan na, na manggali na sa ilang libro. Kanang pagpatay sa mga infidels ko, no? Anang dili parehas nila, pasabot Kristiyano. Munang naamoy na yung mga balita madungog na to, pamatyo nila ng mga Kristiyano. Pero dili tanan ha, kay napo ko inhibawan nila nga mga buutan, no? Pero naagyon, pagtulon na nila nga basta dili ka parehas nila, so may katarungan nga patyon kanila. Pero dili tanan sila kay napoy mga kauban nila nga musupak budan ng ilang prinsipyo, no? Ako nang iklaro, di lang nako isgutan ang ngalan kay gatahod ko nila, no? Okay. Mga igsoon, apikin naman natong oras. Ako lang ipabasa ninyo kung siguro sunod Domingo na nako ni-expound kining Marcos 7 versikulo 14 ngadtos 23 kay naa diri ang pagtulunan ni Kristo. Nga iyang gipasabot diri nga kanang tulo manon mahitungod sa kalanon kana bang unsay isangsang sa baba, dili na siya ana. Dili na kuno na mo'y makapasad-an o makapahugaw sa tao kundi kanang gikan sulod sa tao. Kanang imong batasan, gikan sulod. Mo na nga kanang Jewish custom nilang dili pa kaong baboy isdang ulihimbis. Applicable na nga sugo sa daang kasabutan. Pero sa bagong kasabutan dili na obligado. Kani kanang dugo unsay giingon sa Ginoo, akong lawas kalanon, ang akong dugo ilimnon. Yan ang ipakaon ra ba diha sa atong misa kanang breaking of the bread. Iyang ipakaon niya na si Kristo mismo wala na magdili ana, no? Kanang dugo kay iyang dugo gali ipainom. Pero sa sakramentohanong paagi. Wala pa ta mahuman sa development of doctrine. Kay wala pa na ako ma-expound gali itong kanang ato mga development dili na bagong pagtulunan. Nahitabo lang na kay na-discoveryhan tong wala pa man-discovery sa una. Para sa nang Immaculate Conception, di ka kabasag Immaculate Conception sa Biblia. Pero kung ayuhon ni magtuon ng Biblia, makaingon juga na. Dili na bago. Para sa nang galing bulawan, ulahi na diskubrahi. Pero dili but pasabot nga ang bulawan ni tungha sa dihang na-diskubrihan. Naa na to, walang madiskubrihi. Kana mo na iklo para masabtan ninyo ng development of doctrine. No? Sa sunod Domingo, kung di ko malimot, pahinumdumi ko ninyo, ako nang tukion pag-ayo. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, sa atong mga kadagkuan sa simbahan, no? Sa atong obispo, diri sa Dipolog, Diocese of Dipolog, Bishop Severo Caermari. Kini ang ubos ninyong alagad sa mong tulmanon, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga amigo sa technical side, Danny Luud ug Tax Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.